Ang advice bitaw nako sa mga mag-asawa nga nagseparate na or nagbulag na nga wala na gyud, dili magpawala og pag-asa. Kung nagbulag mo sa inyong bana kay di mo magkasinabot or kinsay kung ang bana ang toxic, nagbulag na mo nga duha, ayaw pagkawala sa paglaom kay makakita ra mo o lalaki nga responsable sa pamilya. Kaya una nyo nga bana ninyo nga irresponsable, pag makapamana ka usob nga makaluyan man, kung iba dili man nato mahibaw-an nga katakaron bag-o pa ta nagbulag, di ba, sa ato ang mind wala na pag-asa, pues naapay pag-asa. Makakita pa kamo og lalaki nga responsable sa pamilya, tinuod na. Kay ang una nyo nga bana nga irresponsable sa pamilya, makabana gyud ka usog og responsable, tinuod na. Kay ako single ko karon, nagbulag mo ko sa kuang bana, pero gaasa pa ko makakita pa ko og lalaki nga responsable nga dili na ko magproblema. Kay dili man na pwede nga forever ka magsingle, di ba? I hope nga naay magpaduol nga naagid na, mintras buhi pa ta, naagid na mamana na ganitong lola nga gaugod-ugod na ano unsa kaha nga medyo kuan pata bata ba nang dili pata kaayo tigulang, may edad naman pero di gid pwede nga wala kay partners hasta magtigulang ka. Pero pilion na lang ang responsable nga tao nga wala bisyo. Naapa na daghan, naapa nay kanang lalaki nga responsable, wala bisyo, naagid na. Tapos concern sa pamilya, pinangga niya ang iyang pamilya kaysa uban nga sa mga kaila sa gawas. Importante gyud nga pinangga ang imo nga sulod nga pamilya. Una, ako kaasa pa ko nga makakita pa ko nga tao nga responsable. Kaya ako single naman puron, wala naman ko'y bana. Kay kana bitong di mo magkasinabot, simpre kung makapamana ka di mo magkasinabot, ikaduha dili na okay na responsable na nga tao nga imong makita. Mutuo gyud ko ana, wala pa man ron pero maabot ra gyud na sa panahon. Kay dili man pwede nga forever ka mag single. Oh, kay naay anak tod nimo, pero naaman sila mga ilang mga pamilya naman, kay magpamilya naman na sila. Luoy ka kay ikaw ra usa sa imong kinabuhi. So kung may magpaduol sa imuha nga responsable nga tao nga pinangga ang iyang nga pamilya, mao gid nay right nga tao imuhang iuban sa imong kinabuhi, hasta magtigulang ka, hasta mamatay ka. Mas importante makasinabot mong duha, di imong mag-away. Usap pa gyud na awayan ang irresponsable nga tao nga may bisyo. Makakita pa ta og tao nga wala bisyo, tinuod na may tsansya pa. May pag-asa pa ta. Kay siyempre buhi pa ta naabtar sa di kalibutan, mai-enjoy po nimo ang imong kinabuhi. Tinuod na.
makakita ra ta og kuan right nga tawo nga para sa imo, nga responsable nga tawo. Pero siyempre maniid gid ta kung unsa gyud batasan, kay namana ka uno-una kuan malas lang sa una ni mga bana, pero sa kung kuan nay mag paduol sa imo nga siyempre maniid sa ka. Pero kung dili mayo nga ano mo, sige ka nga mga advice para sa kuha nga single na ron. Siyempre magbulag mo sa imong bana kay di mo magkasinabot, kay labi na kung kuan, labi na kung may bisyo na tinuod na makakita pa ta pag-asa. Naapay tao nga kuan para sa tuwa nga buutan nga responsable sa pamilya, nga binangga ang pamilya. Importante nga lalaki binangga ang pamilya. Unahon gud ang pamilya ay ang uban tao. Mao gid na. Di ba? Maniid lang sigta. Magkakita pa ta. May tsansa pa.